Maayong buntag mga kaigsuonan diha kang Kristo. Sa ngalan sa atong Ginoo akong ipaabot kanato ang mga pagtimbaya labi na sa atong mga igsuon nga anaa sa ilang panimalay nga nakigduyog kanato sa atong panimbahon karon ug ilabi na ni adto mga kaigsuonan nga anaa sa halayong dapit. Ya sa inyuhang pakigduyog ni ining panimbahon karon hinaot nga ang atong Dios magauban kanato ug magaandam sa atong mga nauna ug kasing-kasing diya sa atong pagduol ug pagsimba kaniya niini nga takna ug agig pag pangandam atong paminawon ang pasiunang huni. Taliwala sa kahadlok og pagduha-duha, ngari kamo katawhan sa Dios aron simbahon ta ang Ginoo. Kaya ang Ginoo ang mahal Diyos, walay kintuban iyang gugma ug ang iyang kaloob. Ang iyang gugma nagpabilin kanato nga walay bisan unsa nga butang nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma diha kang Kristo Hesus. Dalay ko kayo ng Ginoo tungod sa iyang pagkagamhanan ug sa iyang pagkamatibag kanatong tanan. Busa atong awitan ng Ginoo ug imantala ta ang iyang pagkagamhanan.
magampo ta. Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ania kami imong mga anak naghiusa sa pagsimba kanimo sa espiritu ug kamatuoran. Salamat sa imong faithfulness, salamat sa imong pagtuman sa imong mga saad nga kami imong proteksyonan, hatagan sa kusog sa matag adlaw ug ubanan nimo kami sa kanunay. Salamat bisan sa pagtagbo sa among mga needs matag adlaw ug pag-ayo sa among mga balatian. Kini among nasinati sa milabay nga mga adlaw. Salamat Ginoo. Ginoo, nagampo kami nga mukunsad ang balang espiritu kanamo karon aron hatagan kami sa kaalam ug mugiya kanamo samtang kami mamati sa imong pulong nga pagadad-on ni Pastor Milvin. To God be the glory. Among ginabalik kanimo ang among pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang patukuranan sa atong mensahe karon nga kabuntagong gikan sa Pagbangutan Kapitulo 3, versikulo 19 ngadto sa 27. Pait kayong panandungon ang akong kalisdanan ug pagkasinalikway. Kanunay ko kining gihunahuna ug makapaluya kini kanako. Apan mobalik ang akong paglaom kung mahinumduman ko kining usa ka butang. Dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw pagka matinumanon gayud niya. Ang Ginoo ray akong bahandi, busa siya ang akong paglaom. Maayo gayud ang Ginoo ngadto sa tanan nga nagsalig kaniya. Maayo nga maghulat kita nga mapailubon sa kaluwasan nga gikan sa Ginoo. Makaayo sa tao ang makasinati siya nga kalisod sa batan-on pa siya. Mao kini ang patukuranan sa atong pagpamalandong ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Darkest night, His light will shine. God is good.
Maayong buntag sa tanan. Ang atong mensahe ni ining kabuntagon giuluhag pagsinati sa pagkamatinumanon sa Ginoo taliwala sa kalisdanan, experiencing God's faithfulness in the midst of crisis. The key verse for this morning meditation is from Lamentations chapter 3, verse 22 and 23, which says, "The steadfast love of the Lord never ceases. They are new every morning. Great is God's faithfulness." And in Hebrews 10:23, the Word of God said, "Let us hold fast to the confession of our hope without wavering, for He who promised is faithful." These verses in the Bible reminds us about the faithfulness of God. And the central truth of Lamentations is that no matter what good or bad times we go through, God is great in His faithfulness and goodness. God is good even at the times when we are faithless. He remains faithful. The context and the background of the book of Lamentations. The book of Lamentation was written by prophet Jeremiah during the time when Solomon's temple was being torn down and Jerusalem was being destroyed, and the Jewish people were being killed or captured by King Nebuchadnezzar. Jeremiah wrote the book of Lamentations, and he did so as an eyewitness of Jerusalem's destruction, apparently writing while the tragedy in 586 BC was fresh in his mind. Now Jeremiah reminds us that seasons change, people change, but God remains the same, for God is faithful. And how did God show His faithfulness in the midst of crisis? First, God is faithful in preserving us in the midst of our suffering. Even in the midst of this pandemic time, God is faithful in preserving us even in the midst of this crisis. In the book of Lamentations, there are symbolic words that are used: wormwood and gall. Wormwood, which was a bitter plant, and gall refers to a bitter tasting substance. These are symbol of sufferings, problems, and crisis in life. In Lamentations 3:17 up to 20, in the English version, it says, "I have been deprived of peace. I have forgotten what prosperity is. So I say, my splendor is gone, and all that I had hoped from the Lord. I remember my affliction and my wandering, the bitterness and the gall. I will remember them, and my soul is downcast within me." The psalmist said in Psalms 119 verse 50, "My comfort in my suffering is this: your promise preserve my life." So God shows us His faithfulness in preserving us in the midst of suffering, in the midst of crisis. Jeremiah feels crushed and confused, hunted and haunted, bitter and bewildered, hopeless and humiliated. But then his mood changes radically. He said in verse 21 up to 23, "But this I call to mind, and therefore I have hope. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never comes to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness, O Lord." In the midst of our suffering, remember God's faithfulness that He has shown to us, that He has shown to you. Do not forget God in the midst of your suffering,
for He alone can give you hope. Secondly, God is faithful in steadfast love. Ipakita sa Ginoo ang iyang pagkamatinumanon, pinaagi sa iyang walay kinutuban nga gugma. That's why Jeremiah said, "The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness." The Hebrew word for steadfast love is hesed, or loving kindness, or great love, mercies, or faithful love. God is faithful in His steadfast love and loving kindness. Hesed, or His mercy endures forever, appears 26 times in 26 verses in Psalms 136. A reminder that the steadfast love of the Lord never ceases. Thirdly, God is faithful in His sustaining grace and mercies. Mercy or compassion are God's manifold or abundant, multifaceted, and undeserved and earned graciousness towards us. Jeremiah said, "His mercies are new every morning." When we have problems, when we are sick, when we are discouraged, and when we are down, during nighttime, when we cry, and when we pour out our heart's content to the Lord. All night we are crying and we feel so weak. But when we wake up the following day, amazingly, God renewed our strength. And God's sustaining grace is one of the manifestations of His faithfulness. Jeremiah himself knew how morning itself, sunrise fixed orders, evidences God's faithfulness. Jeremiah himself knew how morning itself shows us the evidence of God's faithfulness. It is fixed every morning that the sun will rise, and during evening it will go down. But Jeremiah testified that the steadfast love of the Lord never ceases. They are new every morning. In Jeremiah 31:35, "Thus saith the Lord, which giveth the sun for a light by day, and the ordinance of the moon and of the stars for a light by night, which divided the sea when the waves thereof roar. The Lord of hosts is His name." The very fact that the sun still comes up and the moon and the stars are still in place, and the fixed order of sunrises every morning is a reminder of God's faithfulness. Una, pag mata nato og buntag, pasalamati ang Ginoo sa bag-ong kusog nga atong naangkon. Give thanks to the Lord when you wake up every morning. Do not go immediately to your work or to house church, but give thanks first to the Lord. Because when the morning comes, it is a reminder of God's faithfulness. Psalms 91 verses 1 and 2 said, "It is a good thing to give thanks unto the Lord, and to sing praises unto thy name, O Most High, to show forth thy loving kindness in the morning, and thy faithfulness every night." Let us then with confidence draw near to the throne of grace, that we may receive mercy and find grace to help us in time of need. Fourthly, God is faithful in His provision.
The pandemic is almost a year. But have the Lord forgotten to provide our needs every day? That is why Lamentations 3:24 said, "The Lord is my portion, says my soul, therefore I will hope in Him." Lord, you are my portion and my cup of blessing, and you hold my future. This is according to the psalmist in Psalm 16 verse 5. The Hebrew word for portion means allotment, allowance, ration, or share. And God is faithful in providing our needs every day. And the psalmist said in Psalms 37:25, "I have been young and now am old, yet I have not seen the righteous forsaken, nor his children or descendants begging bread." So we have experienced these months of quarantine, but we still have food on our table, and we experience God's provision every day. When the biblical writer says, "God is my portion," he means that God is the source of his happiness and blessing and contentment in life. So brothers and sisters in Christ, do not worry about what you will eat or drink, because God will provide our needs. And God showed to us His faithfulness through His provision. And lastly, God is faithful in His goodness. Lamentations 3:25 and 26 said, "The Lord is good to those whose hope is in Him, to the one who seeks Him. It is good to wait quietly for the salvation of the Lord." No matter what good or bad times we go through in life, God is great in His faithfulness, and God is good. God is good all the time, and even at the times when we are faithless, He remains faithful and good. And that is why in Nahum chapter 1 verse 7, the Word of God said, "The Lord is good, a refuge in times of trouble, and He cares for those who trust in Him." So God showed us His faithfulness through His goodness. Even though we people of God, though sometimes we are not good, but God remains good to us. And during times of crisis and difficulties in life, the Lord is good, a refuge in times of trouble, and He cares for those who trust in Him. How did God show His faithfulness in the midst of crisis? God is faithful in preserving us in the midst of suffering. God is faithful in steadfast love. God is faithful in His sustaining grace and mercy. God is faithful in His provision. And lastly, God is faithful in His goodness. This is the word of the Lord for all of us this morning. Thanks be to God. Amen. Atong hiusahon karon ang atong mga unahuna kasing-kasing aron diha sa pagdala sa atong mga pagtagad sa atong mga kinabuhi sa iglesia, personal o mga pamilya man o sa atong katilingban. Magampo ta. Makagagahom na mga Dios, maluluyon ug gamhanan sa nga tanan. Nining atak na ania kami imong mga katawhan nagaduol sa trono sa imong grasya uban ang mapaubsanon nga kaugalingon
sa pag-ila sa among pagkamahuyang, sa pag-ila sa among pagkamakasasala, ug sa pag-ila sa imong gahom nga maoy magbangon kanamo gikan ni ining tanan. Nining atak na o Dios, nasayod ikaw sa among mga pagtagad, personal man, pamilya, iglesia, ug bisan pa sa katilingbanong mga pagtagad. Busa niya kami karon nagaduol kanimo. Uban ang mapaubsanon nga kaugalingon. Tungod kay nasayod kami nga diha sa imong grasya ug gahom. Nagagikan ang imong gugma nga walay pagkupas, gugma nga walay paglubad, ug gugma nga walay paghubas. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, sa imong pagkamatarong, ug sa imong pagkamanitud-on kanamong tanan. Labi na diha sa imong mga saad pinaagi sa imong mga pulong. Ikaw gayud o Dios nagmamanitud-anon sa among mga kinabuhi. Bisan pa sa among inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ikaw o Dios nagpasinati kanamo sa imong presensya, sa imong kaayo, sa imong grasya ug gugma, aron kami makalahutay bisan pa sa pag-atubang sa mga hagit sa among mga kinabuhi adlaw-adlaw. Ug nining atak na o Dios, nagadala kami sa among mga pagtagad, sa among mga personal nga mga panginahanglanon. Kung aduna may mga kaluya Ginoo sa espiritu, sa physical man, o tanan nga mga aspeto sa among kinabuhi, Ginoo, ikaw magapanalangin kanamo ug magatagbo sa among mga panginahanglanon adlaw-adlaw. Bisan pa sa among mga pamilya nga girepresentahan, hinaut o Dios nga ikaw magapatiliwala ug ang imong presensya kanunay mo'y mabati sa matag usa ug ang gugma mo'y mohari Ginoo aron makapadayon ra ang tibuok pamilya o Dios sa pagpangalagad kanimo. Sa amo usab Ginoo nga katilingbanong mga pagtagad, daghan kami giatubang ni ining mga panahona karon. Tungod ni ining maong pandemyang miabot sa among mga kinabuhi, sa among katilingban, sa nagkalain-lain o Dios nga mga katawhan nga mitabang aron o Dios mahunong kining maong problema nga among giatubang karon. Mga kapulisan, ang anaa sa hospital, mga medical staff, mga nurses, bisan po o Dios ang imong iglesia nga nagpadayon sa iyang ministeryo, naningkamot o Dios aron nga makapadayon ang imong mga pulong madala ngadto sa katawhan, dili lamang dinhi sa among lugar kundi ngadto sa nagkalain-lain nga mga lugar. Maabot ang imong mensahe, maabot ang imong mga pulong o Dios aron mahatagan kini kahimuan sa ilang mga kinabuhi. Salamat o Dios sa mga kinabuhi sa imong mga katawhan nga naningkamot bisan pa ang among mga opisyales, ang among mga lideres sa iglesia man, sa amo ang katilingban karon, labi na ang amo ang presidente ngadto sa lokal nga mga barangays. Hinaot Ginoo nga ikaw magauban ug magalig-on, magapanalangin kanilang tanan, hatagan mo sila sa igong kaalam sa pagsabot sa imong katuyuan alang ni ining tanan nga nangahitabo kanamo. Ginoo, hinaot nga ikaw magapanalangin kanamo bisan pa sa among pag-andam sa among mga kaugalingon karon, sa pag-atubang sa lain na usab nga mga adlaw sa among mga kinabuhi. Salamat kaayo sa imong mga pulong nga among nadungog. Ikaw gayud o Dios maayo sa nga tanan dinhi sa among mga kinabuhi. Ikaw gayud nagmantinud-anon kanamo. Ug salamat Ginoo sa imong mga pasalig, assurance diha pinaagi sa imong mga pulong, ilabi na sa mensahe nga gidala sa imong alagad ni ini nga adlaw. Usa o Dios sa among pagpadayon, hinaot nga ikaw gayud makig-uban kanunay kanamo. Ikaw gayud magahatag og igong direksyon sa among makinabuhi. Aron o Dios makapadayon kami sa pagpangalagad kanimo. Uban ang pagtuo nga ikaw usab among kauban sa inadlaw-adlaw namo nga pag-atubang sa nagkalain-lain o Dios nga mga
problema, suliran nga giatubang sa imong katawhan karon. Busa o Dios, gitugyan namo ang among mga kinabuhi, ang among mga buluhaton, ang ministeryo sa iglesia, ang tanan nga buluhaton, bisan pa sa among katilingban. Tugyan namo kining tanan uban ang pagtuo nga pinaagi sa imong panalangin, kining tanan makapahapsay o makapadayon nga adunay paglungtad tungod kay ikaw o Dios, ang among Ginoo sa among mga kinabuhi. Busan ining atakna among gidangop kining tanan kanimo, uban usab ang pagtuo nga ikaw among higala nga kanunay nagaatiman ug nagaamping kanako. Kining tanan among gipasalamatan ug giampog paabot sa trono sa imong grasya, tungod lamang sa ngalan ni Kristo nga among Ginoong manluluwas. Amen. Hebreohanon 13, 15 hangtod sa 16. Busa himunta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesus. Mao kini ang halad nga pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw palimot pagbuhat sa maayo o pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Ginoo, akong giila nga ikaw mao'y tinugdan sa among pangabuhian, trabaho o kinitaan. Kay ikaw man ang nagbuhat sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Busa among gidala sa imong atubangan ang ikapulo sa among kinitaan aron magamit kini sa ministry sa church o aron ma-reach out pa ang mga katawhan nga wala makaila diha kanimo. Amen. Ang buntag pag-usab mga igsuon, anita karon sa atong mga pahibalo. Una, aniana kita sa ikatulong Domingo sa pagsaulog sa giingon nato og Lenten season. Of course, ang atoang pasalamatan usab ang atong speaker si Pastor Melvin Ramoso, ang pastor sa Matina UCCP nga nagasaulog sa ika-77th church founding anniversary karon nga Domingo. So congratulations sa mga taga Matina uban sa ilang pastor, ang konsilyo ug tibuok nga kongregasyon. To God be the glory sa kinabuhi sa iglesia sa Matina UCCP. Of course, ang atong speaker gikan pod sa Matina si Mr. Noel Dacanay. Ang atuang di pud ta mahimong
kita karon no ninyo labi na to mga naa diha sa layong dapit kung wala pud ni siya ang atong multimedia director si Pastor Wenzel Di Holder, ang atoa usab nga pianist nga kanunay gyud nga nakig-uban kanato naghatag sa iyang panahon aron nga mahimong posible kining atong pagsimba kada Domingo, si Erica Panotes. O atoa usang pasalamatan ng atong mga lay o mga pastors nga naningkamot nga aduna gayud kitay mensahe sa awit kada Domingo. Salamat kaayo sa inyong panahon ug sa mga talento nga gigasa sa Dios ug magamit usab diha sa padayon nga pagserbisyo sa ato ang Ginoo. Of course, ang ato ang mga sponsor sa ato ang lunch, no? Santos Lunch. Hun pa. Salamat kaayo ang Turil United Church of Christ in the Philippines. Umana sila nag-celebrate sa ilahang 75th founding anniversary niadtong miagi nga Domingo. Duha na ka Domingo miagi. O of course, ang Matina banusab sa ilang kasaulugan sa ilahang church anniversary o pasalamatan na tudaan ang Katalunan Grande ug ang uban pa nga magpadayon sa paghatag sa ilahang o pag-share sa ilahang mga resources aron makapadayon kining maong ministeryo sa Metro Davao hiniusang panimbahon. O padayon pud ta nga moimbita niadtong mga ikaigsuonan nga gustong mo apil sa giingon natong asoy sa kaayo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. So kung gusto mong mo share, kontak lang ninyo si Pastor Wenzel. O katusang gusto nga mo avail sa ato ang serbisyo sa mga biblical counselors, abre pod kami no kay usapod ko ni ana. Abre kami nga mutabang kaninyo kung buot man kamo mupatabang kanamo. Na ay mga cellphone numbers diha sa ato ang Facebook page no nga gibutang. So kinsay inyohang gusto nga mutabang kaninyo kontaka kato nga mga numero. So padayon kita sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo pinaagi ni ining atong panimbahon kada Domingo ug ang uban pa nato mga programa nga naatala diha sa ato ang Facebook page. Ug agiusab nga pagpanugyan sa atong mga kaugalingon niining atak na atong itugyan atong mga kaugalingon sa Ginoo aron sa pagatubang na usab sa lain nga simana sa atong mga kinabuhi. Manindog ta ug atong awiton ang himno sa pagsalig. Diri kayo mabalino ni
Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon nga among nasinati matag adlaw sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga bisan kung nagakausab ang dagan sa panahon, adunay mga krisis ug mga kalisdanan, bisan pa kung ang katawhan ug ang kahimtang magakausab. Apan salamat Ginoo, ikaw gayud walay pagkausab. Sa kaniadto karon ug sa umaabot, nagapabilin ang imong pagkamatinumanon. Salamat Lord nga among nasinati ang imong pagkamatinumanon pinaagi sa pagpreserbar sa among mga kinabuhi taliwala sa kalisdanan. Among nasinati ang imong pagkamatinumanon pinaagi sa imong walay puas nga gugma. Among nasinati ang imong pagkamatinumanon pinaagi sa imong pagsustenir kanamo sa imong grasya ug kaluoy. Pinaagi sa pagsangkap sa among pinanglanon ug pinaagi sa imong kaluoy ug kaayo nga among nasinati sa matag adlaw. Salamat Ginoo niining tanan sa mga butang nga imong gihimo alang sa imong katawhan ug sa mga butang nga imong pagabuhaton sa umalabot. Salamat Ginoo sa tanan nga kaayuhan labi na sa imong pagkamatinumanon nga among nasinati sa tanang kahigayunan sa among kinabuhi. Agig pagpasalamat, itugyan namo ang among kinabuhi nganha kanimo. Gamita kami alang sa imong katuyuan. Aron usab ang uban nga wala pa nakaila kanimo, makaila kanimo ug makasinati sa imong pagkamatinumanon. Itugyan namo ang tanan nga kanimo Ginoo. Pinaagi lamang kang Kristo Jesus nga among higala, Ginoo ug manluluwas. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo, magmaluluyon siya kaninyo ug hatagan kamo niya og kalinaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.